Mo palabang og ordinansahon ang lungsod sa Cordova aron maumintuhan ang kasamtangan nga environmental fee nga gipatuman sa LGU sa mga mag-island hopping. Kung pila ka atong masayran sa live report ni Luan Mirondina. May. Lan anaalang sa 15 o baka 20 pesos ang posibleng ipatuman nga environmental fee sa lungsod sa Cordova sa mga mag-island hopping. Ubos sa gipatuman nga revenue code sa Cordova sukad niadtong 2016, matag transaction sa LGU adunay 10 pesos nga environmental fee. Kini usab ang gipatuman karon sa nagduma sa Roro Port sa Cordova sa mga muagi sa naasoing pantalan aron mag-island hopping. Gawas ni ini, may 2 pesos usab nga toll fee sa matag pasahero. Mato ni Councilor Lemuel Pugoy, Chair sa Committee on Environment ug Chair usab sa Committee on Finance, Budget and Appropriation nga ana-ana karon sa first reading ang ilang himuong amendment sa Revenue Code. Ubos ni ini, naglaraw silang mupalabang og nilahi nga ordinansahon alang lang sa paggamit sa Roro Port. Under the Local Government Code, every 5 years pwede siya i-amend para makasaka siya o maka-rate mo og higher. But the rate should not be 10% higher than the rate in the previous revenue code. Naman na siya na ay principle sa taxation, di siya pwedeng excessive. Gipasabot ni Konsehal Pugoy nga ang mahipos nga pondo gikan sa environmental fee sa Roro Port gamiton sa maintenance sa naasoing pantalan. Kasamtangan karong gipalambo ang terminal area o giayom-ayom ang agianan sa mga pasahero. Hinuon, way labot sa pahamtangan sa pag-aumento unya sa environmental fee ang mga pasahero nga para sa Bohol. Among plano 15 man sa euro, 10 man ron, among himong 15 para dili excessive or 20 ba. Excessive rasad kung higher 100 is excessive. Na among butangan og environmental fee kung mag-island hopping kanang mga kuan ron, kanang mga tourist boats ron. Sukad gipatuman ang usa ka gatos ka pesos nga environmental fee sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa tanang mga water sports ug island hopping activities niadtong Mayo 1 nabantayan nga ubay-ubay na ang miusab sa ilang rota sa island hopping. Inay sa mga islet sa Lapu-Lapu City, dito na ang uban nag-island hopping sa Hilutungan ug Nalusuan Island sa Cordova. Base sa record sa Municipal Treasurer's Office, nabantayan usab nga misaka ang collection sa Roro Port karong buwana itandi sa samang buwan sa miaging tuig. 75,000 pesos ang total collection sa Roro Port sa tibok buwan sa Mayo 2023. Apan ning unang siyam pa lang kaadlaw sa Mayo 2024, miabot na sa 181,730 pesos ang total collection sa Roro Port. Sa talaan sa Tourism Office sa Cordova, mo-average na usab og tag-usa ka libo ka mga lokal ug langyang turista ang mogamit sa Roro Port matag holiday ug weekends. Sa pagkakaron, may gipatuman ang lungsod nga environmental fee nga 25 pesos matag usa nga mga ligo sa dagat sa Bantayan Bay. Ang dapit ang kaniadtong gipamutangan sa mga floating cottage. Ang naasoing environmental fee gamiton sa pagmintinar sa kalimpyo sa palibot ug aron maprotektahan ang mga bakaw niini. Samtang lahi usab nga environmental fee ang gipatuman sa lokal nga kagamhanan alang sa mga mag-diving ug mag-snorkeling sa sanctuary sa isla sa Hilutungan. 100 pesos ang environmental fee nga gipatuman sa maong dapit. Lan sa mga manukad sa Roro Port sa Cordova apan adto mag-island hopping sa mga islet sa Lapu-Lapu City, matud sa Lapu-Lapu City LGU, mas maayong mubayad na lang daan sa usa ka gatos ka pesos nga environmental fee adto sa Marigondon Port o baka sa City Treasurer's Office kay may mga sakop sa bantay dagat sa Lapu-Lapu City nga maka-monitor kanila. Kung mapakya sila paghimon ini, hayan pahamtangan og penalty ang mga boat operator. Lan? Okay na, salamat Luan Mirondina.